RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Mindanao City. Ang ato matatampo nagdal sa nga Roland. Kuya, gutuman na uy. Wa pa sila mamagpapa. Wa pala giday. Ningan do si Papa nga muli sila kung mahurat na nila baligya ang mga trepo. Gutom naman, Pi. Sakit na kayo kong tiyan. Ayaw lagi lak. Sige lang, mangita lang kay Pagi. Ano lang ka ha? Mangita ko gatong makaon. Ante, mayong adlaw. Si ato nimo. Namoy ba, ante? Ug bisag sobra lang ang sudan. Gigutom na mo si Bibi. Niyawa pa sila si mamag papa. Kanang imong inahan ug amahan no, tuga-tuga gyud nagpanganak ninyo. Unya wa ikabuhi. Hoy, nisugot baya ko ha nga kamoy mupuyo sa bahay nako. Tungod kay maoy hangyo ni papa ninyo. Unya hasang inyong kaon, ani gapon mo maghasol ako? Oh, Nakoy sobra diha nga bahaw sudan pero dili na namo ipanghatag kay amo na ipakaon sa among iro. oh, Ikaw dako naman ka, hala pangitag paagi. ante. Kapiyaning ante, uy. Dili man malawin na mo. Saan manina ko? Gutom na ba si Bibi? Roland! Hala, ang tawag kong nangitil. Ang tagiyan ng tindahan. Nga naman ang... Oh, nga naman ka. Naghilak ka man lagi. Dito magot ko gikan sa ilang antinang. Igso ni Papa na ko kay mga yun takog bahaw. Ug sobrang asudan. Kay gugutom naman si Bibi. Nya, ang gikasapan man yun ko. Uy, mao ba? Wa ginay kaluoy ng iyaan ninyo, uy. Himong mama o papa, asa man di ay. Namaligya og trapo. Nahala sige, na ako'y kanon din he. Hatagan ta mo og kanon og sudan para nimo og sa imong manghod, ha? Hug pangaon mo kay unsa nang urasa, oh. Unya apila na lang sa dako og bugas og dilata para unya inig panihapon ninyo. Para sad makakaon imong mama o papa inig pauli nila. Salamat kayo nang. Huwat ako kadali, ha? Day, Bibi, ikaw nung mayo di ha? Kanina pa ba kang igutom? O, kuya. Gana ko ni magkita, kuya. Lagi, butang kayo sinang itil day. Yatang gitagaanan ni. Nang itin tinagahatag ani, kuya. Dito si auntie. Ili day, uy. Sige na. Unya na ng istorya. Kaon sa tiwas. Ay, hinita. Kakapoy, wag yung bahurot ang tinda na mong trapo mama ninyo taon. Anak, pasensya ninyo, ha? Nadugay ni papa ninyo. Gigutom na mo. Nagkakaon na mi mawi. Gitagan maming makaon ni Inday. Gitagan ming ng itil. Unya, gapilang pag-iniyog para panihapon na makaigo na tatanin. Mao ba? Oma, kaon na mo, mapasinti gutom na mo. O niya, nagpasalamat ba mo? Siyempre mo. Mabay na nga mong gitudlo naman ni Papa nga. Kung doon na gani mo buhat og mayo na mo, tigil malimot sa pagpasalamat. Payo gibuhatulan. Kinahanglan nga inyong gining inumduman ang gisulti, ha? Pa, Hmm. ma, gusto kong muskwilag balik. Ha? Nak, wa man tay kagasto sa imong pag-eskwela, uy. Okay ra man gud mo. Namang go'y public nga eskwelahan. Kung namang gani mga gusto nun, gamay ra. Pero, anak, anong gusto ka bang muskwila balik?
Pero dili na mo sige pamaligyag trapo ni mama pa. Naluoy ko ninyo, good. Roland, Mong sige na, ma. Sugot lang ang eskwela ko. Kuya, ako sad. Gusto ko maskwela. Day, smayo noon. Sige, day. Kita doon ang eskwela. Bayo! Uy, Bayo! murag si auntie bro ninyo. Hindi tagay kong gawson. Kadugay pa ni mo mga bli, oy! Oy, Jerry, ako na ning paabangan ang bahay sunod buwan, ha? Kung wa mo ikaabang, mas may pamamahawa na lang mo din, he. Ha? Nang malo itaw ka na mo nang asa may paingon kung imo ipapawao din eh. Oy, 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 ay, kung problema ha, na, oy. Sa una bitaw pa eskwelahan kang mama ag papa, wa gyud ka mahuman. Kay maski palabig di mo na imong asawa karon. Unya utron pobre. Pagitain yung bagay. Di na ko magkakapang ninyo, kay naapod yung problema ang ako. Ante, maluwi ka na mo, ante. Ay lang ipapawa din eh. Oy, wala ko ikahatag kaluoy ninyo, Roland. Maong pangitain na ninyo paagi ha, Jire. Kinahanglan nga mo abang na mo sunod buwan. O kung dili, pamahawa na mo din eh. Paino ni ante po, uy. Dili man siya maluwi na to. Dong. Dong. Nakadungo ko sa iyo pa ng istorya kanina. Day, pasensyahin na si Manang ha. Sige lang. Mangita at pagi. Dong. Paito na mo, uy. Papawaon ko naming ante. Kung dili may makabang silang bahay. Roland, Ah, wala. oh, pag-unsa man kalinis gawa sa inyo dong. Gabi naman. Oh, naghilak ka. Wanang, uy. Ayaw pa makak. Ngano man ka? Kawan manggod nang. Ningon manggod sa ante nga. Kung di ko na may makabang sabay. Iyan na may papawaon sunod buwan. Uy, unsa? Mauna nang. Luoy ko nila papa o mama. Pila na ba ilang alin sa trapo? E paliha silang duha nga. Wa makahuman. Kuto ba sila sa school? Mong gusto gid ko nga muhuman og eskwela nang. Para di na may maglisod. Uy, mao ba? Sige, sige. Tabangan ti ka. Tabangan ko ni mo nang. O, lagi. Pero kinahanglan nga musaad ka gyud nako, ha? Nga muhuman ka gyud sa imong pagtuon. Ako isad ni mo nang. Muhuman gid ko. Tungod og alin sa kong manghod og nila ni mama ug papa. Oh, Unsa naman taani, oy? Nibuwa naman. Kung may kahatag para abang, mas may mamuto silang mo. Pamawa na mo din eh. ante. Nang malo itaw ka na mo eh. Asa may paingon kung imo ipapawaon. Oy, Jere, gihatagan na ba yata mo usa ka buwan, ha? Sakto na ang usa ka buwan nga gihatag dako ninyo. Dili na anak ko problema kung wa mo'y kapuy-an. Maong pamahawa na mo din eh. Oh, Papa. Naamay bakante sa gawas ning akong bay. Gihimo ko naman lang ng stockroom diha. Anha lang usa mo. Pwede ra na nato ipagawas ang ubang mga dili na magamit aron mas dako ang space. Og mabutang ninyo ang uban ninyong mga gamit. Nang, salamat kay si mong kaayo na mo, ha? Daganagay kang natabang na mo. Maginang, maikaw ginunta kayo minimo. Pero nabala kami sa among mga anak. Way makatulgan. Karong gabi eh. Ay sus, okay ra uy. Ay ako raman sang usa din he. Wa man ko'y anak kay tiguang daga man ko. Maayo na lang na ilaing tao din sa akong panimay. sige lang nang itil. Kung makahumanaw niya ako sa kong pagtuon, bayran niya ka na ako sa imong kaayo nga gihatag na mo nang. Kuya, ako sa tanan sa kumaskwela. Baby. Kanindot anak bebe kung mauna. Sige sige. Kamong duha sa imong kuya suportaan ta mo sa inyong pag-eskwela ha. Basta magtarong lang gyud ha.
Oh. Nihilak naman hinuon ng inyong mama. Luha lang diskalipay nang. Mo di magdahong nga doon maluoy na mo, mutabang na mo. Dako gyud kay tabang na mo nang. Wa man sa ko'y laing pamilya gud. Akong mga igsuon, dili sa pagpanghambog. Hayahay man sa ilang kinabuhi. Maong dili sila magbuot kung unsaon ako ang akong kwarta. Nang, usbra ko. Salamat siya kayo. Anak, congratulations. Nakahumagi ka sa imong kurso. Salamat pa. Congrats, anak. Thank you pa. Ay, kalipay, kumaya. Kadaghan ni mong dadawat nga medals. Oh, congratulations, Roland. Nahibaw kong mulampos ka gyud sa imong pagtuon. Um, ah, kini mga medals nga ako nadawat. Para ni ninyo ma. Pa. Og nang itil. Uy, apil ko? Siyempre nang. Ikaw mo initabang na ko og sa akong pamilya. Kung nasa man mi karon, kana tungod di mo nang. Maong dako kay pasalamat nimo. Ay, naunsa. Makahilak man sa tain nito. Naging salamat na nga. Dako kay kung utang kabubuton nimo. Mura na sa dikag anak, Roland. Maong nalipay kaayo ko sa imong achievement karon. Pila lang sa katuig. Gamay na lang atong paabuton. Si Bibi niya sa damog graduate. Mao gyud. Ako sa paning kamutan nga, madaghan akong medals parehas ni kuya. Usahay, pait ang kamatuoran. Kung sikin sa patoy dili nimo kadugo, kay dili magduwa-duha sa pagtabang nimo. Dako kay kong pasalamat sa Ginoo ug ninang itil. Kay wa gud mi niya pasagdi. Makaingon ko nga karon layo na gud ang among kahimtang kaniadto ug karon. Maong kamo nga naminaw karon ay mo kawa sa paglaom ug isalig ang tanan sa Ginoo. Dinhi lang kutob, daghang salamat RMN. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga John. Hingkod ang pangidaron, usa ka kolektor ug taga Mahayag Sambuanga del Sur. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Gamurag ako rin nahibaw nining akong gibati. Kay ingon ang doktor nga wa man kuno ko'y sakit. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ato sa ko sa trabaho, ma. Kasay gud di mo. Nga murag dugay man ka na uli gabi eh. Daghan ko og area nga kolektahonon, ma. Mao nga mosayo ko kay daghan pa kog andamong mga resibo sa o kining mga record sa opisina. Unya, namahaw ka na. Sa opisina na lang, ma. Wa man ka mag-jacket nga buntag sayo pa man. Buglaw kay hangin oh. Magmotor ka baya. Unya, sayo ka bayang naligo. Ligon pa ning lawasa, ma, eh. Hoy, way lawas ka lig-on sa taong abosado. Ma, Naunsa man ka? Mura man kag daghang gibuhi. Dugay kay nauli gikas trabaho. Unya karon sayo ka mugikan para sa trabaho. Asa namang pahuay nimo ana? katog man ko gabi, ma. Gabi gud taon nga kabantay man ko nimo. Maskin lapas na tungang gabi eh. Sige gyapon kag toslo ka na imong cellphone. Ingnahin noon nga kadlawon ka ng matuog. Nakapahoy lagi ko, ma. Sige na, ma. Ito na ko. Pag-amping ha. Salamat, ma. Nagkapamainit man ako din sa opisina. Pero naraglaim ang akong gibate. Nanong gani? Hoy, John. Kung man, mugikan ka na. Daghan ka nagkuliktahon nun. O lagi bayrole. Oh, yun na. Nganong marag, nangumpot ka man og mayo na ng lamisa. Laim ang pamati ko sa kong lawas, bay. Unsa? Uy, unya, mubiyahe ka? Kinalan gid bay, hibaw na ka. Unya, lain maka ang pamati mo sa imong lawas. Kaya ra ni. Oh, sure, uy. Pero di ka man okay ano sa akong tanaw. Okay ra lagi ko.
mulakaw na ka? Hmm? Dungan lang to sa parkingan sa atong motor. O sige, tana, dali. Dali, gunit ako. Matumba niya ka, dali. Dali. Hanggaw. Hmm. Okay ra lagi ko, oy. Hmm. Trabaho pa ko. Kana? Bye! Bye, John. Ayo-ayo ha. Tawag lang niya ako kung unsay problema. Kay pwede ko ra agio ng imong area. Okay ra lagi ko, bay. Sige, ikaw. Sige, ato na ko. Lain kita ng pamati na. Naon sa mga ko. Dili, kalit lang nawa nga ko pananaw. Murag na minod ang tibok na ko lawas. Muhuno ko. Ginag ako pananaw. Layo na bakit ko sa mga kabayan din eh. Lord, please. Ayaw din eh. Ayaw sa pagkakaroon. Dili pa ko andam, Diyos ko. Nakuyawan ko niya itong nag-drive ko sa kumotor. Niya kalitang napawang ang akong pananaw. O mibinhod ang tibok na lawas. Lain na lagi sa kong gibati. Mayo gani kay nakahunahon ako sa paghunong. O dihang naulian ko gamay, gibalik na lang ko sa opisina. O niya. Ingnan tabita ko ganyan buntag. Kay daan ako nagduda ni mo. Di yun mo kayang mo duty. Kay sa kung tanan mo, nalipong ka man. Mangupot ka sa lamisa dungan sa pagpiyong sa imong mga mata. Ambot. Nga no bitaw to? Mibalik na lang ko din sa opisina. Kay may bawang opisina nga wako ka kolekta karon. Ay ayaw ko kumpiyansa ba ha? Basin taas ka og BP o taas kag sugar. Simba ko taon eh. O patawon ko ana bata pa ko. May magmuilag edad ng sakita. Kadaghang bata pa nga high blood na, diabetic pa yun. Ha? Mao nga, pagpa-check up may nang mahibaw ka kung unsa nang imong gibati karon. Kay delikado ka ba eh. Magmotor ka na ba? Parehas ganiya Busa, ug pagpa-check up og doktor. Bayroli. Hustog imong amigo. Kinahanglan ka diyong magpa-check up og doktor. Kay basin tuod ba kung unsa na imong gibati? Okay ra lagi ko ma. Ay kabla ka good. Unsa man na imong gibuhat ma? Imong gipamalin mga tanong? Oo. Og namalit kog mga kaang. Nya parehas og mga kolor. Kay gusto man akong lumbayon diri sa kilid sa tong bahay. Pabutangan ko yan ni diring dapita. Tangan sa kunig mga kaang diri. Ako papandayan ni Erning. Panday ay ako nalay panday ana ma. Pilari pagpanday ana. Sigurado ka? O lagi. Ako nalay trabaho ana mintras on leave ako. Di kalitog sa padang akong mingit-ngit na sa dangog pananaw. Ug ingon ra ba ini may bation ko, pangulbaan ko. Magbutok-butok din akong dughan. Ug muhuot din akong dughan. Di man gani mahuman ang gipabuhat ni mama nako. Unsa? Hay, pastilan nimong bataa ka. Wa ka man din nagsulti, uy. Ngano ka ni ma? Nga di man ko kaantos mo trabaho og dugay. Ayaw ko pangutan kadi ko doktor. Ang doktor yung magatubag ana. Maong tana, mga tutas doktor. Ma. Okay raman ka. Wa man kay sakit. Ha? Pero unsa man itong gibati nako, dok? Ha? Huna-huna na tingali na nimo eh. Unsa? Ingon ang doktor sa akong pagpa-check up nga wa man kuno ko'y gibati. Wa ko'y sakit. Gipa-check up ko sab ang ako mga mata. Wa ba say diferensya? Nagmonitor sab ko og nagpa-BP ko sa among center. Normal raman sab ang akong dugo. Apan hangtod karon, wala man gihapon ang akong mga gipamati. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa man ning akong gibati nga mukalit raman kapaw nga akong pananaw og magsigi ko kalipong. Sa kakuwang kanina akong katuog o pagsige nako og gamit sa akong cellphone. Ikaduhang pangutana. Muandar na gani ang akong gibati, maminho dayon ang tibuok na akong kalawasan. Mahadlok na hinuon ko nga muda sa akong motor. Ngano man kani? Delikado na ba ginako ang magmotor? Ikatulong pangutana. Makatrabaho ko gamay, maglabad na ba dayon ang akong o ug mamuhipoy dayon ang akong kalawasan? Apan miingon ang doktor, nga wa man ko'y sakit. Huna-huna ra kuno nako nga doon ako'y gibati.
Apan doon naman gikoy gibati. Nganong nakaingon man siya nga hunahuna ko lang to? Ikaapat o katapusan. Ingon ang doktor nga naghiling nako nga wa ako'y sakit. Wa sa ko'y diferensya sa akong mga mata og normal ra sa bang akong BP. So unsa pa may akong buhaton aron masuta kung unsa ning akong gibati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniyan na sa bako magiguban kaninyo sa inyong mga suliran, sa inyong mga kabalaka, kahasol, o mga gumunhap o kalibo sa kinabuhi. Muhatag akong tambag o solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginagling drugas. Ako si Dr. Rene Obra with my partner, Atty. Ellen Bathan, nga until now, nag-social distancing lang gihapon mi tungod sa COVID-19 pandemic. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ray kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Order sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Kumusta naman mo? Mag-ingat, social distancing, face mask, o hand washing. No? Kabisan pa manog na natay kanang vaccine karon, mo man naman inunog nagkataas ang mga kaso sa COVID-19, especially dito sa Metro Manila area. So, gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, kining AstraZeneca nga vaccine, nag-safe man, iwa pa may na-reported nga na unsa diha nga adverse effect, na matay or grabe nga adverse effect or side effect, no? So, kung naay schedule nga vaccination na sa inyong lugar, ayaw mo pag duha-duha, pa-inject gyud para nga hopefully mo balik na ta sa atong normal nga panglihok-lihok. Ang atong kagamahanan ning kamot, no? Ako na injection na naman ko. AstraZeneca ang akong vaccine, no? Kay frontliner lagi ko as a medical doctor. So kamo pa-injection sad, no? Ayo raman sakit-sakit lang gamay, mo kang hilantan, pero mawara man pipila ka adlaw. Ang atong mukutlog pagtulunan karong adlaw mo kini nga a day of worry is more exhausting than a week of work. Tinuod na, no? Kanang mental problem ba, mental concern mas kapoy ba ala kaysa physical, no? So paano lang kita? We must be flexible, adjust. We must know how to dance with the music. Okay? So nga itong magtatampo ko ng adlaw si June, taga 25 anyos, taga Mahayag, Zamboanga del Sur. Wow, nakanagi ko ng Mahayag, Zamboanga del Sur. Kaya kung balikon sa makadagan, dugay kung nagdoktor diha sa Mulabi, Zamboanga del Sur. So diha ko magsuruyan sa una Mahayag, no? Magmotor-motor lang ko. Uban sa akong mga amigo silang Undo Go. O, uban pa. Sina mga Balye, mga Glipa, mga Duhali family diha sa Mahayag, maayong pagpamina, mga Lumapas family, ang akong boss sa una diha, no? So, ang atong magtatampo si John Balikon ako, taga Mahayag, punto medical. Suma sa nabati na ito sa drama, nagsugod ang iyang gibati, dihang nagtrabaho pa siya sa, siya isip usa ka kolektor. Dihang nag-drive siya sa iyang motor, padulong sa ilang customer, kadit lang napawang ang iyang pananaw. Ug murag na minhod ang iyang lawas. Mautong nipauli na lang siya sa ilang opisina. Gikan adto, magsigid na siya og kalipong. Kung makatrabaho siya og gamay, maglabad na ang iyang ulo. Maghuot ang iyang dughan og kalit pangulbaan. Nagpa-check up og doktor. Ingon man nga wala para kuno siya gibati. Nagpa-check up pud siya sa iyang mata, wala raman po kuno diferensya. Nagpa-BP na pud sa ilang sentro, okay raman ang iyang dugo, iyang blood pressure. Apan ado namang gyud siya gipamati. Mao na nga na kini si John ni suwat dinhi sa atong sa nagpadala sa atong Facebook account, kini ang atong suliran official writers page, no? So ako lang tagsaon pagtubag ning imong mga pangutana, John, ha. Unang pangutana ni John. Unsa maning akong gibati nga mukalit raman og kalipong ang akong pananaw ug magsigi ko og panglipong
sa kakuwang ko kaha ni og katulog o sa pagsigi ni nako og gamit sa akong cellphone. Well, wa man kay loss of consciousness do no, malipong ra ka, no? Malipong ra ka. Could be ako lang mga pangagpas, no, kay wa malagi po ko kakita nimo, no? Could be due to cardiac problem, no? Kung naaga ni loss of consciousness, murag alarming na siya, red flag na siya, pero murag malipong naman ka, mang di man ka kuyapan. Kini man kung cardiac problem, for some reasons, ang dugo nga maglatay sa atong kaugatan, paingon sa atong heart, muubos, abnormal ang heart rate, murag mo fluctuate na, come and go. Dili nakapump og dugo ang heart ngadto sa vital organ sa atong lawas, including sa brain, o ngadto mismo sa heart. So kung kulang ang dugo, kulang ang cardiac output, less ang blood supply ngadto sa mga vital organs sa atong lawas. Mo na nga mag-rule out yung cardiac problem ani John, no? Another consideration is basig na kay patol. Kanang epilepsy ba, no? Daghang bayang klase kanang na epitimal, na absence, na grand mal epilepsy. Na kanang epilepsy, na natin gitawag og aura. Kanang aura, muna'y kondisyon nimo nga murag lain ang paminaw sa imong kaugalingon before the tonic-clonic convulsion or actual attack. Murag ang movement mo sometimes difficult. Murag kag mo panic, murag kag nawa sa imong kaugalingon, mo blurred ang imong vision. Nga daghang kag gipamati, no? Nga mga unusual nga mga gipamati nga murag alarming gyud kayo o makalilisang usahay. So mao na ang mga probabilities o possibility dyan nga mao imong problema. Okay, ikaduhang pangutana. Ug muandar na gani ang akong gibati, maminhod man dayon ang tibuok kong kalawasan. Mahadlok pa noon kong mudala sa akong motor. Ngano man kaha ni? Delikado ba gyud ang akong nga ako magmotor? Well, I know da sa Mahayag, da sa Aurora, Pagadian, Hangiriha, Moanga del Sur, ang number one gid ang daghan gyud kayo sa akong naobserbahan diha pa ko, motor, no? Ani ako magmotor-motor ko dia. No, ning abot kani ko Kapatagan, Lanao del Norte, nagmotor ako, daghan me. So importante necessity gyud ang motor, no, imong mobility dia, no? So akong sagyot kung ma-roll out lang nato ang patol, no, simbako gatakihon ka samtang kang nagmotor, delikado gyud yon, no? So akong balikon mo blurred ang imong vision ani kung simbako na kay epilepsy, no? Unpleasant ang imong smell, ang acidic ba? Unya nang murag parat or tamis, munam or mo na imong gingon munam unya mutna kay tingling sensation, lightheadedness o headache. So magpa-tour work up lang gyud kaani John, no, akong sugyot, no, diya sa Mahayag pagadian siguro sa heart, tudaiko, EKG, o kining gitawag na tog 24 hours na Holter monitor, no? Small machine ni siya nga papilit sa chest to measure cardiac arrhythmia. Mao ni ang Holter monitor. Bago ni siya doon, o dili kayo common, pero mao ni ako maliko, ipapilit ni sa imong dugan, anterior chest, na mo measure na siya sa cardiac arrhythmia. Naa sa mga dagkong hospital. Unya to rule out seizure problem or patol, epilepsy ba, kinahanglan ka nga magpa EEG, electroencephalography. Mo na ang among buhaton kung nagduda mi nga ang among pasyente na ay epilepsy or patol. Ikatulong nga pangutana. Kung makatrabaho ko og gamay, maglabad na dayon ang akong ulo ug mamuypoy na dayon ang akong kalawasan. Asa man apan rather ingon ang doktor nga wala ra man koy sakit. Hunahuna ra ko nga doon ako'y gibati. Apan, may gibati bagyo ko. Nganong kaingon man ang siyang akong doktor nga hunahuna lang. Ay, nasad ng inonta clinical opinion, no? Kay mga doktor, kasi klase, baya po may inonta style sa pagpanambal, no? So, para nga ma-rule out na to ang kanang mga pagduda-duda, wa nagoy ko mo sa akong balikon, kadtong magpa EKG ka, magpatudaiko, magpa Holter monitor ug magpa EEG, no? Kay para nga mabalaan na to
from the result kung naabay findings. Kung pananglitan, ang workup normal tanan. Ang EKG, ang EEG, ang Holter monitor o ang tudaiko normal tanan. Sumuna makaingon ta psychological ni siya John, no? Psychological. Naman may gitawag sa mong pagtuon sa psychology, psychiatry nga psychosomatic signs and symptoms. When you are anxious, apprehensive, under stress, you will develop multiple signs and symptoms nga daghan kaayo nga ipamati nga dili kasagaran nimong gipamati. So mo na ako ikasulti sa ikatulo ng mga pangutana. Ikaupat nga pangutana ug katapusan. Ingon ang doktor nga naghiling nako nga wala ra koy sakit, wala sab koy diferensya sa akong mga mata ug normal ra sab ang akong BP. So unsa pa man daya akong buhaton, ipatest nako aron masuta to kung unsa man gyud ning akong gibati. So mao to, akong balikon sa makadaghan, magpa work up ka. EKG, EEG, tudaiko ug Holter monitor, na? To include blood test. Magpa-blood test ka or serum cholesterol. Ang blood test ka for fasting blood sugar o HbA1c. Ha? So, HbA1c. Bago ni siya nga, bago ni siya nga inunta pa maagi, no? So, HB1AC. HB1AC. Mga na bago ron nga pamaagi, no? Kay bawa ang mga doktor diya sa pagadian tingali. Doon naman mo sa pagadian, no? Mahayag mo naman na hospital diya. So, magpa-work up lagi ka dyan, ha? Magpa-work up ka. Bantayan lang nga kanang dili ka ma-stress o ang I know nga necessity gud ang motor des mahayag. Nagana ba ko sa inyo na dumingag mahayag kana ko dia usipina kana ko ng mga lugar. Importante yung motor da, no? So kung medyo lain gud imong paminaw, ako i-advise nga ayaw lang sa pagmotor kay simbakog matulan kag atake nga naka sa highway na dako na kayong problema, no? So hinaot nga nakahatag ko nimo tubag sa imong mga pangutana John, no? Mayang pagpaminaw dia mga dangdapita sa inyo, no? Si Dr. Gino Bancoro. Usa ni siya ka adult pulmonologist diya dapit sa inyo. Ug gayang asawa nga si Doktora Vianney Bancoro, nga usa ka pediatric pulmonologist, no? Maayong pagpaminaw niyo da Doktor o Doktora Bancoro. Alright? So hinaot nga aduna na sa kami nagkutlong nga pagtulunan karong adlaw. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Bathan nga mo hatag sa inyong legal problem. Distancing lang gihapon kami. Maning kamo tagid ming duha nga makahatag mig kinabuhi og kolor sa inyong mga gipadala nga mga sulat-suliran diri kanamo. Dili ka mo maulaw, maikog or maglagot or magkuan kaning mangluod kung dugay mahatag pagtagad ang inyong mga sulat-suliran kay daghan gyud kayo mig dawat nga mga sulat-suliran diri sa among istasyon, no? So once again, daghang salamat kay nagpabilin gihapon ming numero 1 nga radio station diri sa Sugbo ug dako akong pagtuo although not confirm ha kung may survey gikuan siguro ani sa Visayas Mindanao pag kusog kita o di usatas mga kusog nga station, no? So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat, stay safe and maayong adlaw.